Sunod lang sa unong kaadlaw, Talisay Traffic Office o Police nakatala og 20 ka mga vehicular accidents. Pipila na ini na holy cam. Ang detalye bilang sa live report ni Fem Marie Dumabok. Fem! Yes, Bob, kana maoy gidaghanon sa natala nga mga disgrasya sa Talisay City Traffic sud lang ning simanaha. Hinoon mga minor incidents lang kini. Ana gyud pipila ka mga motorista nga nadala sa tambalanan. Sama na lang niining nahulikam diha sa may South Coastal Road sa barangay San Isidro. Hapsay ra untang dagan sa trapiko apan kalit lang ni overtake kining nagmotorsiklo ngadto sa SUV nga naa sa inner lane. Dayon pa left turn ang motor. Apan kay straight ang padagan sa SUV, nadasmagan gyud ang motorsiklo ug natumba. Ang driver sa motor gidala sa ospital ug maayo na lang nga minor injury ra ang iyang naangkon. Samtang nagkadumbulay usab kining tulo ka mga sakyanan ganihang buntag. Sa kuha sa CCTV, nihunong ang SUV sa dihang nihunong ang gisundan niini. Apan kining elf, wala naka-brake ug nidumbol sa gisundang SUV. Tungod sa impact, nidumbol usab kini sa laing sakyanan. Kinisang duha ka mga motorsiklo nagkasaghiray diha sa Danen Bacalso sa barangay Tabunok. Sa kuha sa CCTV, makita nga mo-overtake na unta sa PUJ ang usa ka motorsiklo. Apan susama kinig na outbalance maong nasaghira ng laing motorsiklo ug natumba. Bike versus motor usab ang nahitabo sa pikas bahin sa barangay Tabunok gihapon. Sa dihang ang nagbisikleta padung untang mulabang sa pikas. Samtang kining series bus ang nauyog gyud human nadumbulan sa usa ka minibus. Misuway pa unta paglihay ang minibus apan wa gyud kapugyang pagdumbol. As a driver, ug panalitan naa na gani kas intersection, kinahanglan mag-observe jud ka sa imong distance between sa imong isig kasakyanan nga naa sa imong atubangan. And then ug naa pog kasaluyo, kinahanglan nga magbantay ka. Mato sa traffic police nga sukad Abril 30 hangtod Mayo 6, 20 ka mga vehicular accident ang natala sa dakbayan. Ug kay mga minor injury lang ang naangkon, nasettle ra usab sila. Left turning ka, unya ang nag-una nimo naa siya sa imong area nga left turning and then nagdungan ang go sa left ug ang straight, obligado jud ka nga magsunod jud ka sa iyang luyo kay para left turning man ka. So di kinahanglan nga mo gawas ka sa imong linya unya man mo left turn ka, mo na hinungdan nga na disgrasya. Bob, dugang pahinumdum ni tumulak sa mga driver nga kung adunay biyahe gawas nga siguro ang kondisyon ng inyong mga sakyanan, siguro no sab nga kondisyon ang inyong kaugalingon aron malikayan nga madisgrasya ug nga makaangin pa sa uban. Bob? Daghang salamat, Fem Marie Dumabok sa imong live report.